Mayong buntag kanatong tanan. Karon nga adlaw mga igsoon, mao ang gitawag nato nga Miyerkules sa Abo, no? Ash Wednesday. Og ni maong adlaw magsugod ang gitawag nato nga panahon sa Kwaresma, no? Today starts the Lenten season. Og pagkasugdan nato ang adlaw sa Kwaresma, pinaagi sa pagpapahid og abo sa atong mga agtang. Mga igsoon, sa matag tuig nato nga pagbuhat niini, siguro nasayod na kita ngano nga pagpapahid man tag-abo sa atong agtang. Hinumdumdam mo kung unsa ang pinakarason? Ano man tuod nga magpapahid man kog abo sa akong agtang, dili ba kani maghugaw-hugaw lang ko sa akong agtang, di ba? Una mga igsuon, kini pagpapahid sa atong abo, nagpahinumdom kanato nga sa abo kita nagagikan, sa abo usab kita mubalik, no? In other words, hinumduman nato nga bisan unsa pa nimo kagwapa, bisan unsa pa nimo kagwapo, unsa pa nimo kaadunahan, mamatay gihapon ta. Amen? And this is the reality in our lives, that we all die, no? Ikaduha mga igsoon, ngano nga magpapahid tag-abo sa atong agtang? Kini usa sa pagpakita kanato nga naghinulsol og nagbasol ta sa atong mga sala. Nan kung nagpapahid kag abo para pagpakaron ingnon lang, di wa ka magbasol sa imong sala, maghinulsol, ayaw na lang pagpapahid sa imong agtang sa abo. Ug sa atong pagbasol o paghinulsol sa atong mga sala, mga igsuon, apil na niini ang pagsaad sa atong kaugalingon nga magbag-o, no? Nga mag-usab na ug maningkamot na nga dili magpakasala. So atong hinumduman nga ang pagpapahid nato sa atong agtang sa abo, dili lang tungod kay atong gisunod lamang unsa ang nahimo nato nga tradisyon, gamay pata gidalata sa atong ginikanan para magpapahid sa abo man kada Miyerkules abo, ni agyud ta magpapahid sa atong abo. Unsa ang atong naandan, atong nasunod, no? Amo na nga atong gisunod, pero importante mga igsuon nga aware ta ngano nga magpapahid man kog abo sa akong agtang karong buntag, no? Tungod kay gusto nako nga mubalik sa Ginoo. Gusto nako nga maghinulsol, magbasol sa akong mga nabuhat nga mga sala. So mao ni ang pinaka-importante mga igsuon nga atong huna-hunaon ngano nga magpapahid kog abo sa akong agtang karong buntag. Kay ingon pa mga igsuon, kung magpapahid ta og abo sa atong agtag apan wala ang intensyon nga magbasol og maghinulsol sa atong mga sala, naghugaw-hugaw lamang kuno kita sa atong agtang, no? Naghugaw-hugaw lamang kita sa atong agtang, maayo pa di na lang daw ta magpabadlis og abo. So importante ang aspeto sa pagbasol o paghinulsol sa kaugalingon. Sa basahon ni Propeta Joel sa unang pagbasa, mao kini ang atong nadungog, ang Ginoo nag-ingon, paghinulsol kamo sa kinasing-kasing ug balik kamo kanako. Paghinulsol kamo sa kinasing-kasing ug balik kamo kanako. Gisia ang inyong mga kasing-kasing, inay ang inyong mga bisti. Gisia ang inyong mga kasing-kasing sa paghinulsol, pagbalik kanako. Mao kini ang giingon sa atong Ginoo sa unang pagbasa mga igsuon. Ang atong Ginoo naghandom og naghulat kanato nga mobalik kita kaniya. Labi na nining panahon sa Kwaresma. Inumduman nato mga igsuon nga usahay kanabitang feeling nato sobra na ang atong mga sala nga nabuhat, murag mubati ta usahay og kaulaw sa Ginoo.
tungod sa atong kipangbuhat nga mga sala. Mana nga mayon ka, di na ko ganahan mo simba kay maulaw ko sa Ginoo. Di ko ganahan matuk simbahan kay nigadto na ko simbahan, anaa ang guilt feeling. Pero gipahinumduman kita karon sa unang pagbasa mga igsoon nga ang Ginoo nga atong Dios maluluy-on kaayo, malumo ang iyang kasing-kasing ug andam siya mapasaylo ug dili sa pagsilot. So maluluy-on ang Ginoo ug dili dali nga maghukom kanato mga igsoon, kundili anaa ang malumo nga kasing-kasing nga andam pirmi mo dawat kanato, no? Ug base na lang mga igsoon nga sa atong pagpaubos sa atong kaugalingon, sa atong pagbasol o paghinulsol, uban ang mapaubsanong natong kasing-kasing mga igsoon, base na lang dunggon na sa Ginoo ang atong taod-taod nga giampo sa atong orasyo emperata, nga totally mawagtang nagsahingpit kining maong pandemya. Amen? Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, mga igsoon, nag-awhag sa mga taga-Korinto kaniadto nga nag-ingon, hangyoon ko kamo nga makig-uli na kamo sa Dios. Gihangyo ni San Pablo ang mga tao kaniadto nga makigbalik, makig-uli, no? Makig-uli na sila ngadto sa Dios. O kining awhag ni San Pablo sa taga-Korinto kaniadto mga igsoon, siya usab nag-awhag kanato karon sa mga pagbasa nga kita usab makig-uli na sa Dios ug mobalik na sa Dios. Actually mga igsoon, dugay ra ka nga gipaabot sa Ginoo, no? Dugay ra siyang naghuwat kanimo, naghinam-hinam na siya sa imong pagbalik kaniya. Tungod kay ingana ka-importante, ingana ta ka-importante kaniya. Ang pangutana, kanus apaman kita mubalik sa Ginoo. Mga igsoning pagsugod nato sa panahon sa Kwaresma, giawhag kitang tanan nga pagiguli ug mubalik sa Ginoo, ug diha sa atong pagbalik kaniya ning pagsugod nato sa panahon sa Kwaresma, giawhag kita sa pagbuhat sa tulo ka butang diha sa atong ebanghelyo karon. Una, ang pag-ampo, prayer, no? Nga dili unta nato kalimtan ang pag-ampo diha sa atong kaugalingon, kay kini importante gayud sa atong pakipagrelasyon sa Ginoo. Kanang ano da bitaw kay uyab, dili man pwede nga aduna kay uyab nga wala mo'y communication, no? Ang pag-ampo, prayer, is our way of communicating to the Lord. And our relationship with God will not be developed without any communication. Mao na nga, communication happens through prayer. Mao na nga importante nga mag-ampo ta, makipag-ugnayan ta sa Ginoo, kay diha mo develop ang atong relasyon kaniya. Gani ingon pa sa Biblia, pray unceasingly, no? Pray unceasingly. Ikaduha mga igsoon, ang pagpuasa, fasting. Nining panahon sa Kwaresma, giawhag kita sa pagpuasa, no? Ang pagpuasa dili lang sa pagkaon, no? Kundi apil na tong unsa mga atong gipangbuhat nga sobra na sa tan-aw nato, sobra na ug wala na mahiyon sa kabubuton sa Dios. Sama pananglit kung mahilig kang mag-inom nga sobra na kayo, mo suka na ka niya, sugal nga diin bisan ipalit mo bugas, imo pang isugal, kanang paggamit sa droga o uban pa. Sama usab kanang kanabitang sa karon the excessive use of our gadgets, no? Nga bisan wala na gyud kay panahon bisan gani mag-ampo sa Ginoo, kay sige na lang kag cellphone, computer ug uban pa, no? So sobra na. So di na maayo, no? Mga igsoon, mao na nga we are asked the Lord to fast, no? So sa mga nasobrahan na nato sa pagbuhat,
kinahanglan magpuasa ta and spend time with the Lord. Mas may pang maghinubra ta, spend time with the Lord kay aduna patay makuha nga magrasya. Amen? O ikatulo, mao ang paghatag og limos o almsgiving, no? Sa mga walang-wala o nanginahanglan. Kay basin igsuon, sobra-sobra na ang gihatag diha sa Ginoo kanimo. God ask you also to give to others. Maningkamot kita nga dili mamahimong hakog ug ang ato lang kaugalingon ang atong gitan-aw. Kinahanglan dili ta mamahimong selfish, no? Kay kung manggihatagon kanato ang Dios, kung nang manggihatagon kanato ang Dios, kita usab angay magmanggihatagon ngadto sa uban. Amen? Kay ang mga tao nga manggihatagon kahimut-an gayud sa Dios mga igsuon, and He will be given more. So mao kini ang mga hagit kanato nga pagabuhaton sa pagsunod nato sa panahon sa Kwaresma. Og nining santos nga misa, pangayoon nato ang grasya panabang sa Dios nga mabuhat nato kini sa kinasing-kasing gayud. Og importante, I repeat, magbasol, maghinulsol og mag-usab sa kaugalingon kay mao kini ang gipangita kanato sa Dios.